Welcome back guys sa ato ang mga storya nga daghan kang makatunan. Lain na usab nga content guys sa ato ang storya karon. O kini ato ang storya magisugot kita sa storya karon may tungod sa pagkontrol sa ato ang kasuko, especially sa ato ang paghandle sa atong mga kaanakan. Doon na yung mga ginikanan karon panahon nga dili makapugong sa ilang kasuko ug mo resulta kini ngadto sa pag maltrato sa ilang mga anak sa dili na maayo nga resulta. Guys, doon na ka na istorya ana para masabtan nato inani ang senaryo sa mga istorya. Doon ay usa ka amahan nga dali gyud kay isang masuko. Kana bitawng gamay resipyat siyang anak. Iya dayong kastiguhon, iya dayong bunalan, kutob sa iyang makuptan, iya dayong mahampak, mahambas sa iyang anak. So, doon ay panahon nga ang maong amahan galimpyo siya sa bag-ong panalangin nila nga auto. Gipanalanginan sila bag-ong auto nya limpyo gyud kaayo, so gitagad gyud ayo sa amahan. So usa ka buntag ni ana sa dihang drapo ang amahan sa iyang bag-ong auto nga panalangin. Kini pong iyang anak nga lalaki wa jay siya kabantay nga gadula-dula po dito sa luyo sa front seat badapit. Gadula-dula dai dito onya gakuha og bato, onya gisulatan niya, giskratchan niya ang kanang kilid sa front seat sa auto ug gisulatan niya dito. Karon pagkabantay sa amahan nga gisulatan siyang anak, nagaras naman gyud tong auto. So ni suko na pod ang amahan ug tungod sa iyang kasuko naka gunit sa usa ka butang nga mo iyang gihambaw sa kamot sa iyang anak. So iyang gipaana tong kamot sa iyang anak dito ug gihambaw na ayo, gipudalan ko ayo nga hangtod nga nalimot na siya binunal, hangtod nga natakta gyud ang mga kamot mga tudlo sa anak nga lalaki. Bali nang hinilak ang anak nga bata pero wa gyud matagbaw ang amahan sa pagbinulal sa maong bata. Wa gyud siya matagbaw, gibunalan gud niya hangtod nga nga lata na ning mga kamot, na bali na ning mga tudlo ug hangtod naabot dinhi sa na bali po ning diri dapit. So moto nga nakit-an sa asawa ug gitabangan kay wa man gyud undangi og bunal sa amahan. Grabe man gyud ang kasuko nga ang iyang bag-ong auto nga nakurisan ba ug bato. Karon na ospital ang maong bata. Dito sa ospital baling hinilak sa bata ug naulian na pud ang amahan. So pagtan-aw sa amahan sa iyang anak nga nabali man ning mga tudlo, mga kamot, grabe ang pagmahay niyang nasinati. Kana bitang pagmahay niya nga murag iyang kaugalingon na lamay iyang unayon pug patay sa iyang pagpagmahay nga murag din siya nga nganong nabuhat man daw to niya, nganong nalimot siya. So nihilak ang amahan sadyang nakita og nadungog niya ang sulti sa bata nga miingon, "Pa, kanus aman ni mabalik maulian akong kamot nga nabali." So nitulo ang luha sa amahan tungod kay siya may nakaingon nga nadagmala, nalimot siya sa iyang kasuko nga nabali na day og binunal niya ang kamot sa bata. Sumuto nga grabe ang pagmahay sa amahan karon tungod kay grabe man kaguol sa amahan og nakonsensya man siya, niuli siya og asawa mo nabilin dito sa ospital. Pag uli niya iyang gitan-aw tong auto nga gisulatan sa bata. Karon ang gisulat day sa bata dito sa auto nagaingon dito nga I love you daddy. So ang gisulat dito I love you daddy. So bali na pong pagkatandog sa amahan, hilak na pud ang amahan. Kay ato nga time nga iyang gibunalan wa siya gabasa sa gisulat sa anak. Kundi gidritso niya bunal tungod sa iyang grabe gyud nga kasuko, ni bukal gud ang iyang kasuko. So pagbasa niya tunggikan sa ospital nitulo iyang luha kay pagbasa niya I love you daddy ang nakabutang. Grabe ang pagmahay sa amahan. Guys, din lang tamo kutob sa ato ang
sambingay istorya. Daghan ta makatunan ining maong sambingay. Nga ang mga butang ining kalibutana galamiton lamang. So dapat ang mga butang gamiton pero ang tao higugmaon. Guys, ang anak sila ang tinuod nga panalangin nga gihatag sa Ginoo. Matud pa sa Psalms 127 verse 3, ang mga anak gasa gikan sa Ginoo, sila tinuod nga mga panalangin. Ang amahan nagtuo siya nga katong bagong auto, mauto ang tinuod nga panalangin. Wa sa kabalo nga katong gakuri sa auto, katong yang anak nga bugtong, mauto ang tinuod nga panalangin. Okay? Sometimes sa ato ang kinabuhi ilabi na sa mga ginikanan, mas mapalabi nato ang mga butang kaysa atong mga anak. Mas higugmao nato ang mga butang kaysa atong mga anak. Pero sayop siya kaya ang tinuod nga mga panalangin mao ang atong mga anak. Ang mga kaanakan sila ang tinuod nga panalangin nga gasa nga gihatag sa Dios sa atoa. Ang mga butang mahanaw ra na ug dili mulungtad. Pero ang mga anak nga gasa gikan sa Ginoo, sila ang moakatar natong mga ginikanan kung panahon nga magmalauli na unya ta, panahon nga maghigda na unya ta og banig. So sila ang tinuod nga panalangin. Pusa, tratuho nato sila og akataro nato sila sa insakto nga paagi. Og dili nato maltratuhon sila tungod kay nalimot na ta tungod sa atoang pagkamasuk-anon. Guys, kinahanglan natong yampo ang atoang pagkamasuk-anon nga dapat malimitahan nato og dili kini mahipunta sa dili maayong pagdisiplina. Actually, dili na gusto maayo ang pagdisiplina niya. Kay niabot na mas punto nga nangabali na mga tudlo, na ospital na, nabali na ni mga bukog, naka-fracture na ang kamot sa bata. So, sa ending, siya ra pud ang nagbasol, siya ang nagmahay kung anong nabuhat niya to. Muna nga balantayan kayo ang lesson nga tumakuha niini, balantayan kayo ang ato ang kasuko nga dili kini mo resulta ngadto sa pagpanagmal nga makadaot na tao makabali na kita sa lawas sa mga bata o mga tao. Guys, dinhi lang ta kutob sa atong sambingay na hopefully nga aduna kay nakatunan nga lesson sa ato nga sambingay karon. Daghan pa kay ta mga sambingay. Be sure nga naka-subscribe ka para updated ka ug ma-notify ka sa daghan kay nato mga storya nga adunay dagkong lesson nga makutlo sa ato ang pagkinabuhi. God bless, kita-kita na buta sa sunod nga masambingay. Glory to God.